Imayong buntag sa tanan. Salamat sa Ginoo sa kanta nga atong nadungog nga nagpahinomdom nato nga ang pulong sa Ginoo importante kay iwag nato nining kaliputana. Atong dunganan pagbasa ang atong teksto karon nga kabuntagon. Tara. Okay, ready, read. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Kini nga importante kay ni nga verse sa Bible nga ang nag-write ani experience niya ni nga nakita niya nga kining kalibutan na nga atong gipuy-an mangit-ngit nga kalibutan o kay ngit-ngit man nga kalibutan kinahanglan ta og giya. Dahil kining kalibutan na napoy murag magiya-giya pod, no, napoy murag mga bright nga tao ba nining kalibutan na. Ang gitawag na silang mga philosophers. Na mo po'y tuuhan sa mga tao imbes ang pulong sa Ginoo. Mo na ngit-ngit gihapon kalibutan na kay ang gisunod mga tao ra man gihapon. Sa history dunay 1,000 years nga dark ages kapalo mo sana sa history ninyo nga klase. Magikan pagkatao ni Kristo padulong 500 years mo na ikuan kanang ang tawag na golden years sa Christianity. Pero after 500 years to 1,500 years gitawag na dark ages nga ngit-ngit kaayo nga part sa history nga naman ang pulong sa Ginoo gitaguan. Walay access ang mga tao sa pulong sa Ginoo. Ang maka-access lang ito lamang mga pari, mga obispo o mga kardinal. O bawal i-translate og Latin. Latin magina bawal i-translate og English. Bawal i-translate sa German kay base niya ang mga tao makabalo. Gani si William Tyndale iyang gi-translate ang Bible gikan sa Latin paingon sa gikan sa Greek o Latin paingon sa English gibitay siya. Yung naka brutal ang mga katawhan sa mga taong adunay gugma sa pulong sa Ginoo. So dark ages. After niya na 1,500 years, mga 15th century, diyan nagsugod ang Reformation. Kung mao na nga natay prinsipyo nga atong gikinabuhi. Nga atong saligan karon, no dili pareha sa prinsipyos kalibutan nga kung sa suga pa na punder pa sa 10 watts nga suga. O anong 10 watts nga kanabitang paras manok. So tingit-ngita gihapon kayo ng karaan ng bumbilya. Nga kung magbasa ka murag di ka kabasa. Muna na ang murag kunuhay giyas kalibutan, suga-suga kunuhay sa kalibutan mga prinsipyo nga gikinabuhi sa mga tao nining kalibutan na nga walay klaro. Muna nga karong panahon na gubot gihapon ng kalibutan. Minaw mo balita di ba gubot kay kalibutan nga naman gipili sa mga tao ang prinsipyo nga kalibutanon imbis ang pulong sa Ginoo. Pero kining nagsulat aning salmis nga nagingon nga ang imong pulong o Dios mo'y suga sa akong dalan. Mo'y lampara sa akong tiil. Mo'y suga sa akong tiil. Nindot kaini wala siya nasayop nga iyan ning gipili nga prinsipyo. Kay sigurado gyud nga hayag kayo iyang dalan ug mausab kita. Sigurado nga hayag kaayo ang atong paglakaw ang atong dalan nining kalibutan na kay ang pulong sa Ginoo mao may mugiya nato. O kabaluta nga di kita masayop, di kita masayop. Kay sigurado ni no ang pulong sa Ginoo. No dili pareha sa
mga kalibutanon nga mga filosofiya nga way klaro na gitawag na nila mga walay absolute, kadung mo nang walay absolute. Ang tanang butang nining kalibutan na relative lang. Kung mingon kag sayop na, mingon kag sayop man na, then mingon sila nga basig sayop sa imong panglantaw. Pero sa uban sakto. Diba, una na ang kuan kahimtang diri sa kalibutan. Walay absolute nga insakto gina, dili sila makaingon nga insakto gyud na sila. Sakto gini o sayop ni. Kaya naman mao man ning kalibutanon nga filosofiya. Walay absolute nga kamatuoran. Mao na ang resulta ani magsigil ag lalis. Diba ang nahitabo karon sa kani gira sa Hamas sa Gaza. Mingon sila nga ang mga Hudiyo mo ay kriminal. Kaya grabe ang rally sa kalibutan ug mas daghan ang mikontra sa mga Hudiyo kay kriminal kuno. Kaya tubag ko sa mga Hudiyo noon sa aming pagkakriminala nga igo ra man ming bidipinsa sa among kaugalingon. Kami man ang giunahan. Ang kanang mga tawana, mga terorista na, adigyod kamo gyud mga kriminal. Ang mga hospital inyong ipambombahan mo na resulta sa walay absolute nga kamatuoran. Ang mga tao maminaw dito sa mga bakak. O gani napay sa inyo siguro karon nga maminaw sa mga bakak. Nga sayop gining Israel ani. Ang daghan kay nga matay kung ikaw kuno mo dipinsa sa imong kaugalingon. Aw na gyud ay nahitabo nga pati dili ang ayan mahitabo gyud kay dipinsa ra man kasi imong kaugalingon. Pero mo lagi na ang mga tao karon wala nay basis, na wala nay reference sa absolute nga kamatuoran. So mo nay worldly nga filosofiya. Kung dili ang pulong sa Ginoo mo atong kahayag, mo atong suga ang kalibutan, walay klaro ang atong kinabuhi. Kalimang kag walay absolute nga kamatuoran. Kung dili ang pulong sa Ginoo mo basihan, wala gyud klaro ang atong kinabuhi. Ang pananglitan kining pagkinabuhi sa bakak. Kung nagkinabuhi ka sa bakak ba, ning gitawag nila sa mga philosopher nga situational ethics. Na kanang pagpamakak depende sa sitwasyon. Kung makaingon tayo sayop pagdili, wala liman kana. Depende kuno sa sitwasyon. Ay pagpamakak kuno nga dili sayop. Pero ang ingon sa Bible, absolute yun. Nga ang Bible ingon ang pagpamakak sayop yun na. Wala na daghang istorya. Pero sa kalibutan, depende kuno kung nakay gipasakitan nga tao, ay napiktuhan nga tao, aya pa na sayop pagpamakak. Huwag mo na nga prinsipyo sa situational ethics ni gawas ang mga idea nga LGBTQ. Mabisag laki na kinabuhi ngon nga babae, di ba? Na kinabuhi na sa kabakakan. O mga babae na kinabuhi ngon nga laki na kinabuhi na sa kabakakan, ano man klaro man ang ebidensya sa ilahang physical na lawas gihatag sa Ginoo. Pero anong mo tulibagbag magyud? Anong diha magyud sa bakak? Kay mao lagi na situational ethics. As long as ang tubag nila basta kay wala mi gipasakitan nga tao. Wala mi nasayong ani. Tinol biya gyud pag minyo nila puro babae, awa may nasakitan pud noon nga tao. Pero ang pangutana karon, insakto ba na? Kung sa ingon sa pulong sa Ginoo, absolutely sayop gina. So makaingon ta nga sayop ka naman, nagingon ang pulong sa Ginoo. Nunana na ka importante ang pulong sa Ginoo nga iwag sa kalibutan. No, pila lamang ka mga nasod karon ang nabilin nga wala ni approve anang gitawag same-sex marriage.
Pilipinas, salamat sa Ginoo kay murag wala pa no, pero ilan ang gilihok. Gani bago lang gibalita nga Santo Papa si Pope Francis mingon na nga it's okay nga kaslo na mga puro babae o puro lalaki. Gibalita na siya mismo nagingon, "Haman kuno dautan ana." Oh, daliman ka. Ahay dautan ana. Asa naman ang suga karon? Naa naman sa ngit-ngit ang mga tao sa kalibutan mo ana kakita. Gipanghikap, gipanghimo. Pero ano suga lagi. Pati mga tao nga nagngalan nga Christian na nagyud sa kangit-ngit. Nanas kangit-ngit. Na wala na sa pulong sa Ginoo. Ay moingon ra pa sila nga kana anang Bible kami naghimo ana. Sila. Yan tubag nato kung tinuod pa ka may kahimo anong wala man ninyo tumana ang pulong sa Ginoo nga miingon man ang pulong sa Ginoo nga di ka musimba og Dios. Dili ka muyukbok sa mga larawan. Diba klaro ang Bible na Exodus 20 verse 1, verse 2, verse 3, verse 4 kana klaro kaayo. Pero ngano man gituman mo nang nangit-ngitan kay naisuga. Pero ang suga igo ragi takluban og taro. Wala gihapon na hayagan. Grabe karon ang influence ani nga mga filosofiya diha sa social media. Munang amot lang kining mga batan-on nga expose sa social media, sa Facebook, sa YouTube, sa Instagram, sa X. Dali ra kaayo matakdan ani nga kalibutanon nga filosofiya. Dali ra. Isa ka adlaw halos 20 ka oras diha nagtutok. Dayon sa pulong sa Ginoo, may lag makaabot og 15 minutos sa usa ka adlaw. Ilagro na kay ng 15 minutos sa isa ka adlaw. Usaon man mga young people nga di matakdan ani nga mao man ay ibuhat mas dako pang exposure sa kalibutanon nga filosofiya. Kaning relativism. Nga relative ang tanan ang imong kabuutan. Imong sala relative ra na. Di ginaingon nga sayop kuno. Kay wala lagi absolute nga kamatuoran. Di man kaana nga panguna-una no. Wala absolute nga kamatuoran. Giunsa man nimo kabalo nga sala na. Unsa man imong basihanan? Na wala man tay absolute nga basihanan. Yan ang problema ani nga filosofiya. Ang problema ani nga filosofiya kay ang mga taong naghawid ani, nagpromote ani sure sila. No, sure gid grabe kayo nga pagka sure ba. Sure gid mi ani. Wa gid mi nagduduha nga sure gid ni. Mao gini ang insakto, no nga walay absolute nga kamatuoran. You know, grabe ka inconsistent ang una sa tao no. No? Consistent kay ba kay no, walay absolute nga kamatuoran pero sure sila ana nga idea absolutely sure. Naliman ka ana. Oh. Walay absolute nga kamatuoran pero absolutely sure sila. Dapat ani unta kung kani nga filosofiya ilang gihawiran, walay absolute nga kamatuoran, dapat moingon ta sila nga aw kana kadua-duha pa mi ana kay wala ko absolute nga kamatuoran. Ano unta no? Dili pa na sure ang among stand. Ano unta? Para consistent ba sila ang gibarugan? Ha? Dili pa mi sure ana no, basig na pay basig sayo por mi no. Ana no. Pero kita sa pulong sa Ginoo dunay absolute nga kamatuoran ug ang pulong sa Ginoo mao ni. Og sure gid ta. Wa ta nagduha-duha ana. Kaya ang pulong sa Ginoo mao ay absolute nga kamatuoran. Mao na atong referensya.
sa mga desisyon bahin tungkol sa doktrina sa atong kinabuhi, no, sa atong mga bisan sa business, no, bisan sa trabaho. Kana bitaw sa Psalms, no, kanin, the law of the Lord is perfect. So kanang perfect diha, pasabot na wa gyud sayop ang pulong sa Ginoo. Masaligan gyud nato. Perfect God. Ug mao nay akong baruganan nga hingpit ang pulong sa Ginoo. Hingpit. Walay sayop. No, walay sayop. Ug kamo mao ba na inyo ang baruganan? Ang pulong sa Ginoo walay sayop. Ayon. Makausab sa kinabuhi sa tao. Muna ang pulong sa Ginoo ako gayon nga gihigugma. Ginaot nga ingana pud mo. Higugmaon ninyo ang pulong sa Ginoo. Perfect converting the soul. Makausab ni sa imong kalag. And the law, moreover, more to be desired are they than gold. Yeah, than much fine gold. Kining pulong sa Ginoo, mas bililhon pa kaysa bulawan. Yung nana, ka-importante ang Bible para sa tua. No, bahala o magkainon sa no, mabilin ba atong cellphone rin simbahan basta kay Bible di lang gid mabilin. Mas bililhon pa ang Bible kaysa cellphone. Limang ka ang bili, mas bililhon pa kaysa bulawan. Mas bililhon pa kaysa bulawan. Kaya nga pagidiri sa verse 8, matarong, makalipay sa kasing-kasing. Matarong, usahay i-correct ta, koreksyonan ta. Sakit kay maigo ta sa pulong sa Ginoo pero di man ta ma-discourage, malipay man hinuon ta. Amen, malipay ba mo ana? Kung masakitan mo kay giigo mo sa pulong sa Ginoo, malipay mo. Salamat mo kay gikoreksyonan mo. Kung wala pa, magpabilin nga hiwi ang inyong kinabuhi. Kung ikaw kuno magpanday ka, panitan magpanday ka og balay. Kunya na mo koreksyon ninyo. Nakanay mong gipanday bitaw. Marag hiwi man na, di man na tuntunado. Di gyud di ko mutuon nimo, ka straight anen. Di gyud itungtunan. Hiwi gyud, di gyud maminaw nimo. Pagkahuman na imo lang buhusan ng kuan, siminto, mugahi na. Pagtangtang dito, hiwi gyud kaayo. Di ka naminaw sa koreksyon. Diba, mag-uul ka. Mag-uul ka. May mga tao, agi kinsa kapanday ani, hiwi apod ani oy. Si Efren man to karon diya sa ubos, kuna dayon no. Mo siya diya kapanday diya, practice mo siya diya pastor no. Nasakit kayo kay daot imong ngalan. Kumana kung koreksyonan ka sa pulong sa Ginoo, sayop man ka. Malipay ka oy kay kahuman na mawala na imong saway din nimo no, panilitan. Ay imong naong na itakuling, una may itakuling imong naong. Ang imong reaksyon masuko ba ka? Mapanilitan baho makagbaba. Imong reaksyon masuko ba ka o malipay? Malipay ka oy kay pag di ka koreksyonan, tingala ka dito, tawa-tawa ka sa mga tao, di wa ka koreksyonan. Ulawan hinuon ka, muna na ang pulong sa Ginoo. Right, rejoicing the heart. Aliman ka tungod sa pulong sa Ginoo, na straight ang atong kinabuhi, dayon nakasulod ka sa langit. Tungod sa pulong sa Ginoo kay i-koreksyonan man ta. Pero wala ang pulong sa Ginoo, puro ulog-ulog ang atong madunggan. No, pareha sa uban nga okay ra na, no, okay ra na inyong sala, wala na problema. Una na ba madunggan nila? Padayon lang mo ana, na alam mo palabi pag palahubog na. Na pong makauli po mo sa balay. Ganahan mo minaw siguro ana. Disco, alam mo palabi, no? Gamay lang. Ganahan siguro mo ana. Pero pungutan na, later on, magmahay mong anong mo sultiis kamaturan. Rejoicing the heart, ingon diri pure enlightening the eyes. Ang pulong sa Ginoo, maura gyoy maka abli sa atong huna-huna. Kung atong huna-huna nangit-ngitan,
Salamat sa pulong sa Ginoo naabli ang atong unahuna. Nang kaniadto wala mo kahibalo kung unsa ang paagi nga makaadto sa langit. Ang inyong tubag ambot wala ko kasiguro nga makaadto dahil sa langit. Wala ko kasiguro asa ko padulo. Ngit-ngit kayo mga tao karon ngunana ngit-ngit kayo. Nangit-ngitan. Mabisan gani ka ng atong siran sulwining ta. No, gahapon sulwining ko gahapon. No, sulwining yun. Banat-banat yun ko. Wala, pagkamuman. Sabi na ko kapangutanan niya ba kay padawat man ako. Pero nalipay siya ba. So, dapat pangutana ba? Uy, nindot ni, nangutana. Dapat mo basketball ya sa inyo ha. Uy, basketball. Sabi na ako, excited na kayo siya kaya nakadawat na sa kaluwasan. Pangman gitu raw na eh. Ngit-ngit kayo. Bisa kung saan balik-balik ni mo sa kaluwasan. Balik-balik yun, balik-balik. Pagpangutana, kasiguro na ka. Wala gihapon. Ano man, nangit-ngitan ang huna-huna. Dili interesado maminaw sa pulong sa Ginoo. Kung maminaw magaling, ipalapos pikas dunggan. Nangit-ngit gihapon. Huna-huna sa tao nga dili maminaw sa pulong sa Ginoo. Ano ayaw mo pag tarong paminaw sa pulong sa Ginoo, di ba magpabilin mo nga maglakaw sa ngit-ngit. Walay iwag ang inyong dalan. No, pariharan mo sa ubang tao gyapon diha nga buta. Ngayon pa sa atong Ginoo kay buta man mahulog sa kanal. Dito ka mangita giya sa mga buta gyapon, kamong duha mahulog sa kanal. Pero ari sa pulong sa Ginoo. Aron hayag kayo ang inyong padulngan. Dili mo mapandol, dili mo mahulog sa alanganin. Muna nga tungod sa pulong sa Ginoo makahibalo na ta asay maayo. Kung kining kalibutan na nga atong gipuy-an nagpuyo sa ngit-ngit o silang tanan didto sa dautan, kita makabarog na ta asa ang maayo. Sa Roma 2:12 no ayaw pagpahiuyon ining kalibutan na. No kundili pagpalain kamo pinaagi sa pagbag-o sa inyong huna-huna. Pag-uho nato ang atong huna-huna. Pinaagi ra gyud na sa pulong sa Ginoo. Kining kalibutan nga atong gipuy-an, hiwi kay ni og majority ani naguna-una gyud sa sayop. Una-una gyud sayop. Mo ginaay lang una-una din ang pangutana katong mga majority nga naguna-una nga sakto sila. Amo ginaay lang gihimo sakto pero sayop gid sila no. Itong mga sayop nga majority. Una-una sila nga sakto sila. Naagid mi sa insakto ani. Kiglalis makigpatay gyud kay naagid mi sa insakto. Pero naa sa sayop. Mina kuyaw kay ni kalibutan na oy. Di ta magpa hiuyon ini kalibutan na. Kita nga mga Kristohanon palain gyud. Lahi na ilang style, lahi po ning atong style. Be transformed. Nahitabo ni sa Israel tung una sa before sila naulipon sa Babylonia. Majority sa mga Hudiyo, majority musimba og Dios. Pipila lamang ang nibarog. Si Jeremiah, gani si Jeremiah ila pang gihulog sa tabay. Kay nibarog sa kamatuoran. Pero naay Jeremiah gani barog, wala nagpahiuyon sa kalibutan. O tuod man wala gid siya nagmahay. Pagkaulipon sa Hudiyo sa Babylonia, si Jeremiah gibuhian sa Babylonia. Si Daniel gidala sa Babylonia ingon nga pineriso. Apan si Daniel dunay saad sa Ginoo nga Lord, dili gyud ko magpadala sa kultura sa Babylonia. Dili ko magpadala sa ilang mga pagkaon diha nga gidili nimo, dili sa mga Hudiyo. Og tuod man si Daniel ito sa ka-bright nga tao, gidalitan siya og lami kay pagkaon, pero tungod kay nakasaad siya, nibarog siya sa pulong sa Ginoo. Wala siya mikaon sa pagkaon nga lami kayo. Pero sala gidili sa ilang mga Hudiyo.
o wala siya nagmahay. Gi-honor sa Ginoo, gitabangan siya sa Ginoo nga tungod sa iyang gibuhat, napanalanginan hinuon siya, na-promote hinuon siya. Sa iyang trabaho, ni-excel siya, gitabangan siya. Wala limang kana. Kung kana atong buhaton, barog kita sa insakto. Ikaw, wala ko ginansya ani kay wala ko nanikas. Una-una ran nimo. Pero kung imong barugan sa insakto, di ka manikas, mas mudaghan ang panalangin nimo. Mudaghan ang panalangin. O kung gatrabaho ka, mabarog ka sa insakto, dili ka sagdaan sa Ginoo, tabangan ka, ubanan ka sa Ginoo. Kung nag-iingon diha, tungod sa pulong sa Ginoo nga naay nga nagsuga nato, nag-iwag nato. No, kung ang pulis ka, ambot unsay kahimtang ng pulis, ang uban diha naa sa binuang din ikaw ni barog. Kontrahan ka, pareha tong kauban sa Birian nga ni barog siya. Ikontrahan. Pero padayon lang siya ni barog unsa insakto. Wala siya pasagdahay sa Ginoo. Na-promote hinuon. Na-promote. Wala siguro ni uban na ng mga korupsyon nila. Wala ni uban na ng mga binuang. O mga sexual immoralities kalibutan. Na daw normal na kayo sa ilahang immorality. Ang sex outside of marriage. Tungod kay mo na trending karon sa tibuok kalibutan. Apan ikaw mi barog. Tungod kay ang pulong sa Ginoo mao imong suga. Nagingon gyud ang pulong sa Ginoo nga siya nakasala sa sexual immorality, nakasala sa iyang di lang sa Ginoo, sa iyang lawas pod. Kani mo na Ginoo, flee from sexual immorality. Palayo. Mao na mga igsoon, ang pulong sa Ginoo mao mugiyan nato. Mugiyan ninyo mga young people. Kaya kung wala pa, diara mo cellphone perminti mangayo giya, mahimo gyud nga maparihan mo una-una sa kalibutan. Kaya inyong gisunod ang naas kalibutan, expose mo sa filosofiya sa kalibutan. Labi na ni kaluwasan, no? Kay tig-asa ka mo adto ang nauna sa mga tao ang magbuhat gyud og maayo aron maluwas. Panalitan atong gisulwining nako kagahapon. Kay bulo pa ka unsay buhaton para malangit. Magbuhat og maayo. Amo ginayang tubag no kay mo may normal. Trending sa kalibutan. Pero kung wala ang pulong sa Ginoo, pareha ra gyapon ta na. Buhat og maayo nga wala ipaglaom nga maluwas tungod kay sa maayong binuhatan, walay tao nga pagamatarungon sa tubangan sa Ginoo. Pinaagi lamang sa dugo ni Kristo, maluwas kita. Pinaagi lamang sa grasya sa Ginoo, maluwas kita. Dili sa atong binuhatan. Ug maunay pulong sa Ginoo, bahalag gamay ra ta nga nagbarog ana. No, bahalag majority sila nga nisupak nato. Suroy-suroy mo sulwining ta karon mao gyud na ilang baruganan. Bisan pag unsang klaseng relihiyon na di ilang Katoliko, Islam, mga ana, saksi, pinuhatan gina sila. Mura kita rang gamay ba nga gikontra nila. Pag-iusa na sila tanan Irokon ra kita ani kay pareha ra man sila baruganan sa kaluwasan. Pero naray Ginoo nga nagpugong nila. Nga dili sila mo persecute man nato ron moabot gyud ang panahon. Abot yun ang panahon nga mag-usa sila nga usa ra man dayta pareha ra man dayta kani man day mga ini mao mo ni atong kontra. Pero ulahi nang tanan no, rapture na ta ana. Kita nga nagtuo ni Jesus Christ, rapture na ta. Pero kung ikaw pa nagtuo, mabilin ka, mo nang mahitabo nga i-persecute kanila. Mo na nga pugson kanila, magpatatak anang marka na 666. Human sa rapture mo na, no? Pugson kanila na. Magantos ka, kanibarog ka sa kamatuoran. Pero nganong paaboton pa man nimo na nga napamahigayon karon nga dawato nimo si Kristo isip manluluwas. Yes, tinuod daghan kay tag kontra. Tibuok kalibutan kontra nato pero na Ginoo nga nagpanalipod nato.
Gamay ra ta nga naghawid ani nga prinsipyo nga ang kaluwasan, grasya, pinaagis pagtuo. Dili sa atong binuhatan. O kini ang giingon sa pulong sa Ginoo. Sa Psalms 19 verse 9, the fear of the Lord is clean, enduring forever. So kini ra bang pulong sa Ginoo magpadayon hangtod sa kahangturan. No, mahanaw maning langit ug ang yuta, pero ang pulong sa Ginoo magpabilin gihapon. No, kung maggubat man, World War III man, wala ning mga technology kay tungod sa nuclear weapon, pabuton tanan nila, Russia, America, China, wala tanan, no? Puro tanan. Umot, dapat kayo makasurvive na. Except sa pulong sa Ginoo. Naagi-hapon. Baka na yung cellphone karon na gigugman nimo, wala na. Wala na ikinabuhi. Namatay ng mga tao nga mamuhatay ng cellphone. Pero ang pulong sa Ginoo, ang Biblia naara gihapon. Gani, ingon pa ang Bible, mahanaw maning langit ug ang yuta, nagpabilin ang pulong sa Ginoo. Dili mahanaw. So grabe ang Ginoo, no? I-preserve niya yung pulong. Sukad pa ni Moses, pila ka tuig hangtod karon. Napaghapon ang mga sinulat ni Moses. Nang sukad pa ni Kristo, ang mga sinulat sa mga tinunan, 2,000 years na ang milabay. Hangtod karon napaghapon. Walay tao nga makapanas ani tungod kay ang pulong sa Ginoo magpabiling hangtod sa kahangturan, enduring forever. No, gitaguan sa mga Roman Catholic, wala gipagawas oras kumbento, gitanugan. Pero salamat sa Ginoo, after 1,000 years na no, gibalik sa Ginoo, gipagawas ang pulong sa Ginoo hangtod kita naabot diri sa Pilipinas, nakabasata sa pulong sa Ginoo. Enduring forever. And righteous altogether. True. Kamatuoran, balik ta. Sa pulong sa Ginoo nga mao'y suga. Pasabot na mao'y kamatuoran. Mao'y absolute nga kamatuoran. Mao'y reference nining kalibutan na nawa nagi absolute nga kamatuoran. O magdebate sila diya sa kongreso. Ang sa maning same-sex marriage, sayop pa ni, dili. Ang mga Christian nga senador, mubarog sila nga sayop na. Pero katong way klaro, unbelievers, sila nga sakto, no? Ato nang aprobahan. Ang labi na itong presidente, ma-approve ginana, di ba? Kaya walay pulong sa Ginoo. Wala na charo-charo lang karoon ng kuwan. Ang Bible Week celebration, pero majority sa mga congressman, di gyapon mo tuos pulong sa Ginoo. So salamat sa Ginoo. Hindi sila mo to kita na to gyapon ta. Amen. Una nga karon ato na ning pagtagad ang Bible. Dili na ni basta-basta nga libro. Atong pablihan atong basahon. Doon na tayo tanaw na ng YouTube, ng Facebook, mga wali. Bible verses. Doon na tayo i-share mga Bible verses. Kaya itong itagaag, pagtagad, ang pulong sa Ginoo. Ang gusto ta nga ang kalibutan, maiwagan po, mahayagan po. Hanggang po ta. Dalagon ka Ginoo sa imong pulong, nga nag-iwag sa among dalan, nga mo isuga sa among dalan, Ginoo, sa among tiil. Sa maunang paagi, wala mi na hidalinas, wala mi nga pandol, maayo nga among paglakaw, o anaami kasiguruhan sa among padulngan. Salamat Ginoo tungod niini na may kalipay o kalinaw. Labi na ang langit, among padulngan, mga gyud ang among paglaom, wala nining hopeless nga kalibutan. Mo ginatugyan, mo kining tanan nga ikaw sa mga tabang sa matag usa nga sukad karon mahimo nang bililhon kanamo ang imong pulong. Mo ginatugyan kanimo ang tanan in Jesus name. Amen.